Oo, atong balikon, salig sa Dios isulti ang ipasulti sa Ginoo. Makita sa igsoon sa Numbers 22 verse 7 to 12. Actually, kung ano siya taas ni siya nga story pero kanilang ang point ani kinaan mo po diri nga verse. Okay, sa Numbers, manamatag Leviticus, manatag mga halad-halad kinsa ang muhalad. So karon igsoon artas libro sa Numbers, mo ni ang pag-ihap nila kinsa ang mga katawhan sa Ginoo, mga ngalan. Mo ni kapoy usa sa mga kapoy nga basahon sa Bible kay puro ngalan, puro numbers. Unya na diri ang mga pagkabadlungon sa mga Israelita. Kay sige sila balik-balik sa deserto pila ka mga tuig. Si mana ra unta ang ilang pagdung sa Kanaan pero tungod sa pagkabadlungon nila gabalik-balik sila tuyok igsoon. Numbers 22 verse 7 to 12. So kung di ka kaklaro sa imong mata, nearsighted ka, di ka klaro layo, pwede na kay Bible diha. Naman kay Enchuhos, pwede palayo, libog ito ko na kay nganong palayo. But basta ikaw rin bahalag paigo o asa ka mo tan-aw diri ba or sa imong Bible kung wakay maklaro tanan, paminaw ka ni pastor. Kaya wakay di ka klaro diri, di ka klaro diri, so minaw lang ka. Okay ra ba? Okay, atong basahon Numbers 22 verse 7 to 12. Say amen kung nana ka diha. Sa may galalis diha. Nana mo? Okay, kung di mo kakita, naapo diri na. Okay, atong basahon dungan, ingon ang verse 7. Busa ang mga pangulo sa Moab ug sa Midian milakaw nga nagdalas sa ilang ibayad sa manalagna. Miadto sila kang Balaam ug kini gisultian nila sa mensahe ni Balak. O giingnan niya sila, pahulay kamo dinhi ning kabiuna og sultian ra unya kamo sa isulti kanako sa Ginoo. Busa ang mga kadaguan sa Moab mipahulay uban kang Balaam. Unya giingnan sa Dios si Balaam, kinsa man kining ania sa inyo. Si Balaam mitubag, okay, mga sinugo kini ni Balak nga anak ni Sipor nga hari sa Moab aron pagpahibalo kanako nga usa ka katawan gikan sa Ehipto ang milukop sa yuta. O gihangyo niya ako sa pagtunglo kanila basin pag mabuntog og maabog niya sila. Verse 12. Mingon ang Dios kang Balaam, ayaw pag-uban kanila og ayaw tungluha ang maong katawan kay sila akong gipanalanginan. Pray ta una igsoon atong iduko sa makausa atong ulog piyong motong mga mata. Ginoo, salamat Lord sa adlaw ng imong gihatag. We bless your name, we honor your name Lord sa paagi nga gisimba kanamo Ginoo nga pangayo pud mi sa mga sala nga mong nabuhat o Dios na aming mga pagdumot, mga kasuko, na aming mga kabalaka, kahadlok o Dios, mga sala nga gitaguan, mga butang nga wala nimo kahimutan, hinluoy ang mong nahunag kasing-kasing. Ilabi na o Dios na may heart nga madinawaton sa imong mga pulong o Ginoo, maigo man mi, masultian man mi. Salamat nga paagi nis paghigugma nimo namo o Dios. Kaming tanan makasasala. Kaming tanan need og pagbadlong og kausaban. We need maturity Lord sa mo pagpangalagad diha kanimo tungod kay kami nga mga tao immature kay may muhandol sa mga sitwasyon. Ilabi na kung dili maayo o mga maot o Dios. Tabangi mi bala ang espiritu ingon nga ikaw ang among gahom. Ikaw ang magbag-o, magtulid sa among mga kinabuhi. Wala ni mahimo kung wala ka Ginoo. Una nga mong gisalig diha kanimo ang tanang bulhaton ning adlaw sa pangalan ni Jesus. Amen o amen. So balik ko na tong title igsoon ipasulti. Salig sa Dios is pasulti ang isulti ang ipasulti sa Ginoo. Before ana igsoon na ako'y illustration na ato'y duwa sa kanang mga Kristohanon nga liga basketball. So naay referee diha lag og unang slide kana ra ma'am ha. Sa basketball nga kanang liga, so automatic nga mga Christian, mga born again Christian, bawal ang mamalikas. So giingan sa faculties nga okay tanang maduwa kay na may gospel shot ani. Before ang duwa naay wali ba nga himuon ana nga duwa niya. Ingon ang officiating kuan nga walay mamalikas sa ang pagman nay mamalikas foul. Sumotong gasugod ng duwa. Sumotong nga samtang gaduwa na adyo na malikas. Pis. Kay pagli-up po man kabot ning pis jud. Mutong iyan na pre. Foul. Foul siya kay ngano man. Bawal malikas. Nya tungod sa kasuko sa referee, gasige na siya syagit mo na nga nasa next picture tanawan ang naong sa referee. Ay tambok na gud siya tungod sa kasuko niya ngano man.
Gasigig pamalikas ang mga nanula. Kaya naman po yung mga dili Christian nga nanula digsoon mo to nga nang-invite man po sila mo nang nasuko og ayo ang referee kano man sige sila pamalikas. Nga to the point ingani ang nahimo sa referee. Plug og down ma'am. Ingon sa man nag-referee. Peace. Yaw giingan nga walay mamalikas. Tanawa igsoon tungod sa kasuko sa referee imbes kay siya tigbadlong sa mga namalikas na pud siya. Kasi nakarelate ana nga moduwa kay mamalikas. Nga og mapalakan or masikuhan or mapalakan og dili ka shot, mapilde, mamalikas. Mo ni problema igsoon natong mga Kristohanon kung naas mga panghitabo nga ingani, dili kapugngan nga makasulti tag dili maayo. Napa jud? Na ako'y amigo nga usa ka iring, blagog down ma'am. Basta tagaan ni siya og pagkahaon nga lami, mingon siya, wow, mana ang iring? Wow, mana siya basta lami ang pagkaon, pero og ang ihatag sa iya dili maayo, mingon ang iring, yaw, mana ang iring? Namalikas sa iring. Kisay na iring nga na igsoon. May iring nga na, kasuway ragaw tagai og laming pagkaon nga wow, mana ang iring? Pero tagaan mo na og dili maayo daw mamalikas na. Mana pugtiyan ni mo unya daw tungtong alas 11 mo iman mo tiyan. Mana siya mamalikas. Ang point igsoon lagog down ma'am. So mo ni point nato ani karon. Atong basahon 1 2 3 go. Dagkan sa panahon nga maayo unta ang atong masulti. Pero tungod sa mga paot nga panghitabo og tungod sa atong emosyon makasulti tag dili maayo nga makasala ta og makapasakit pa jud ta sa uban. Okay? Ako nga pastor, kamo nga mga nangalagad sa Ginoo, dili ta perpekto. Amen. Naadjay panahon nga makasulti tag dili maayo labi na kung bag-o pa ta nangalagad sa Ginoo. Kabantay ka ng bata, basa bata pa na siya, sige na tong badlungon sultian. Inga na usab ta sa time nga nangalagad ta sa Ginoo. Naay mga panahon nga kanang tuliiron gid sa Ginoo ang mga hiwi natong mga pamatasan. Pero karong kabuntagon tudluan ta sa Ginoo mga igsoon nga dili paharion nato ang atong emosyon, ang mga maot nga panghitabo nga magdiktar nato unsay atong dapat isulti. Nganuman ang pulong sa Ginoo nag-ingon, lagog down ma'am. Salig sa Dios isulti ang ipasulti sa Ginoo. So sa usa ka point igsoon nga makasalig ta sa Ginoo kaning musulti ta unsa ang gisugo gayud sa Ginoo. Okay ba? Saya sa putapad nga isulti ang ipasulti sa Ginoo. Sa atong gibasa kaganina mga igsoon, blagog down ma'am. Kanang naay gisugo si Balaak ni sagol na. Kani si Balak mao ni siya ang presidente sa Amerika, si Barack Obama. Di bitaw kana si Balak magkatugon pa ning uban. Mao ni siya ang hari sa Moab sa tong gibasa kaganina. Tungod kay dili niya mapildi ang Israel mo nang nagsugo siya ni Balaam. Okay? Nagsugo siya kay kani si Balaam dili ni prophet kun dili manalagna kanang salamangkiro ba kanang mamamarang. Okay nakasabot bang tanan? So kini si Balak gisugo niya si Balaam nga ipatunglo ang Israel. So unsa man ipatunglo nga mapildi sila sa gubat, nga mahulog sila sa kalisdanan og kagutom, nga mawala ang ilang panalipod gikan sa Ginoo og nga magkabahin-bahin sila og maguba ang ilang nasod. Tungod sa kadesperado ni Balak. Hangad sa ni ari ta ni pastor. Suko kayo siya tungod kay taghan kayo ning Israel niya dili gayud niya mapildi mo nang ang iya ang pamaagi ipatunglo na lang niya. Kasi nakasuway diha nga nakay gikalagutan. Nya di ka makasulti niya, di ka makakuan niya, di na ko ni pabarangay ako ipabarang. Na ay picture ni Petra are. Suko jud kaning behana kay libakira kay ni. Tusok-tusok ka ning naong ani nga maburot-burot ning baba ani unya di nakasulti. Ingana ang gustong mahitabo ni Balak ngadto sa katawan sa Israel. Tungod sa kasuko niya, dili niya masuksukol sa physical iyang daugon sa pag spiritual, di po na spiritual no. Daugon niya sa pagpamarang para mapildi ang katawan sa Israel mga kaigsuonan. So mo ni gusto ni Balak. So unsa may gisugo ni Lord kang Balaam o mao ni siya atong basahon. Isulti lang kung unsay akong ipasulti nimo. Thrilling siya ay kanang kuyaw siya nga story tungod kay
Kani si Balaam, okay, hangat dire sa ni pastor, kini si Balaam dili siya propeta sa Ginoo. Kontra pud siya sa Israel. Pero ang amazing kay gigamit siya sa Ginoo para dili madayon ang gustong mahitabo ni Balak ngadto sa katawan sa Israel. Okay? So mangutana ka pastor, pwede di siyang mogamit og mga dili niya katawan, pwede siyang mogamit. Ngano man si Dios man siya, dili lang niya istoryaan ang mga tawo nga Christian, kundi dili isultian po niya ang mga tawo nga dili Kristohanon, bisag wa nangalagad sa Ginoo. Para pagpagamit sa purpose niya sa atong mga kinabuhi. Nakasinabot pa ang tanan. So ani nga point igsoon, ingon si Lord ni Balaam, Balaam, isulti ra ang akong ipasulti nimo ha. Ayaw ka tulibagbag. Isugo ka na kog tuyo, ana ba? Ayaw ng suka. Unsa kanya kung isugo nimo? Tuyo. Oh, nagbalik yung suka na. Say nga ni mga bata, no? Kasabot ka na mga bata. Familiar kanang sugoon nimo oil unya nagbalik kay paminta nagi kamay nagipalit nga anak ko sa una kapila ko tosang mama kay ano pong tuson kuno nga masayop ra gani ko kay ano ba bata bitaw. So ingani ang point ni Lord Balaam, isulti ra gyud ang ipasulti nako nimo, wala na kay laing idugang. Nagsanabot ta karon aritas ang gisulti ni Balaam. Good boy ni Balaam. Ingon siya atong basahon igsoon. Isulti lang nako kung unsay gipasulti sa Ginoo diri kanako. 5 to 6 times gisugo si Balaam unya sa ilang conversation ni Balaam, kumusta naman brad? Unsa naman imo ang kanang mahitabuan ni Lord itong luhon naman nimo ang katawan sa Israel taysa Balak. Magampo sa kung unsay ipasulti sa Ginoo unya sa time nga daygan sa Ginoo isulti niya ang pagpanalangin kang katawan sa Israel panalanginan mo sa Ginoo mo daog mo sa mga gubat hangtod nga suko kay suko na kaayo si Balak nganuman ikapila niya gisugo si Balaam nga isulti patunglo lagi mamatay sila mapildi sila pero ang gisulti ni Balaam unsa man gipanalanginan niya ang katawan sa Israel. Ikaw kuno ingana be kanang gipabarang nimo ng tawhana pero wa baranga. Nagkagwapa maninoon tong gipabarang ako. Wala maninoon ni hubag tong iya ang sampot, wala man siya lisod nganong nagka-skill, nagka-sexy man siya, na puti, na nindot ang buhok, tanan, na dato pagid sila, nasuko kaayo ang kasi nasuko igsoon. Asa naman mo? Si Balak nganuman wala niya tong luha ang Israel. Nganuman igsoon ang atong point nining kabuntagon. Asa, kani sa nga slide, log kog down ko no ma'am. Ikadaghan ang pagpahinumdom ni Lord ngadto kang Balaam nganuman gusto sa Ginoo nga atong basahon 1 2 3 go. Dili ta magdugang ikaduha dili usbon ang gipasulti sa Ginoo unya eksakto ra jud ang atong isulti tungod kay kanang gusto ni Lord nga ipasulti gid nato ang gisugo sa Ginoo sa atong kinabuhi. Nasa mutapad be ayaw lagi isulti ang dautan. Na mutapad isulti ang gisugo sa Ginoo. Okay, pangutana. Nay pangutana ba? Ako mo kung magwali kay maggama ko sa una-una ba. Mo ni akong na kuan nga pangutana igsuon. What if kung gitunglo pa ni Balaam ang Israel? Malason ba kaha ang Israel? Di ba? Kay kontra man siya. Bitaw no? Kontra mi ani mga tawo nang apon tuman ko sa Ginoo. Ang tubag mga igsoon mao ni siya ang Numbers 23 verse 8 atong basahon. Unsaon nako pagtunglo kung wala gitunglo sa Ginoo? Lagog down ma'am. Basta katawan ka sa Dios sige pa. Naay proteksyon sa Ginoo, naay panalipod gikan sa Dios. Si Balaam nga gisugo sa Ginoo bisan pag unsaon kuno niya og ingon nga mamatay mo, mapildi mo. Si Lord nang daan ang nag-prophesy, ang nagsulti nga dili gid ni matunglo ni mga tawhana nganuman ako na silang gi-bless, daan ako na silang gipili. Walay gahom sa tao ang makapatunglo sa ilaa. Bisan pa man sa atong mga Kristyan. Nay mga istorya sa una nga pagbarangon ka, pagkulamon ka, mahadlok ta no. Pero sa time nga na Kristyan ko igsuon nakasabot ko nga dili mo epekto ang mga nganing gahom-gahom. Pag naa kay Ginoo kinabuhi nga naman, mo lagi to si Pastor Jonas gibarang gina siya.
Gikuha ang yang picture, ang gitusok yang picture sa mamamarang. Tungod kay nay nalagot sa yaaba, na naigo siguro sa wali. Hangtod nga, ang katong mamamarang, gakamang-kamang padong ni pastor. Kay nga naman, siya ang nabali. Tungod sa mao nga, pagpamarang, unya katong nga tigpamarang, na Christian daw siya sa grace sa Ginoo, tungod kay gisangyawan sa ni pastor. Kung imo makita igsoon, pag naa kay protection gikan sa Ginoo, dili ka mahadlok. Nga naman, ingon ang Genesis 12 verse 3, tungluhon nako ang nagtunglo nimo, o i-bless nako ang nag-bless sa imong kinabuhi. Sama sa katawan sa Israel, bisan pa kita mga igsoon, maingon na to nga mamatay pa ni si Kuan, si Mark J, mapobre pa ni sila, mamaot pa ning naong ni pastor, samot. Dili na may tabo nga naman na ay proteksyon gikan sa Dios diri sa atong mga kinabuhi igsoon. Pwede tang masultian og maot sa atong sikataw, maluya ta, madisappoint ta, pero kanang pagpamalas, pagpamarang, pagtunglo sa ato dili mo epekto nga naman na ay proteksyon gikan sa Dios sa atong kinabuhi. Amen. Muna nga igsoon ang point sa ato ang wali karon atong basahon para ato di ka makatulog. 1 2 3 go. Ang gusto ra ni Lord nga mosunod tas iyang gipasulti kay dako kini og kahimuan. So pala ko down ma'am. Mo ni pangutana natay tulo ka point ning kabuntagon unsa may dili nato usundon gawa sa gisugo sa Ginoo. Pila ka point igsoon gani? Okay, number 1. Ato sa dita magdugay. Okay, dili based sa gibati or feelings. Mo nay dapat di nato sundon ngano man dagog down. Naay katungod si Balaam mutunglo kay dili siya kauban sa Israel. Dagog down ma'am. Ingon ang Jeremiah atong basahon 1 2 3 go. Jeremiah 17:9, the heart is deceitful above all things. Ang kasing-kasing diri sa ni pastor. Ang kasing-kasing daw sa tao limbungan. Kay kaning heart igsoon dili nang magtitibok-tibok dili mao. Dili na mga ano, anyang sayo kanang sitaw kanang gugma sa Korean gani. Comes dili kanang saranghe. Kanang mulupad saranggola bitaw. So kaning heart mga igsoon dili ning heart na magbuto-buto kun dili mao ni ang nagkontrol sa atong emosyon. Kining emosyon nato gasa gikan sa Ginoo. Natural nga si Petra maka-crush ni Kuan. Ngapit na nga naman na siya pagbati. Natural nga si kisa pailaan tong igon ani. Natural nga si Kaka makabati sa pag-angay atong usa ka babayi nga naman naa siya pagbati nga usa ka lalaki kay nga naman naa siya emosyon, naa siya feelings. Natural nga si Nanay Pura kung bunon sa bato mo suko si nanay. Katong naman na. Pabarangay ka nako nga naman naa siya pagbati. Amen. Natural nga mabalaka si Sergio kung kanang wala na siya trabaho nga naman naa siya pagbati. Natural nga si Cyril kung gukdon sa giro mahadlok siya. Ay, mga nagit siya nga naman. Naa siya pagbati. So ang pagbati dili siya problema. Pero ang problema mga igsoon kay kung ang pagbati mao ni maghari sa ato mao na nay problema. Ngaron si Balaam tungod kay kontra siya sa Israel, pwede nga tungod kay suko kayo siya sa Israel, pwede niyang tungluhon, mamatay mo, mapildi mo, mahurot mong tanan nga naman tungod sa gibati niya. Sama ni Balak tungod sa kasuko niya sa katawan sa Israel, iyag yung ipabarang, ipatunglo ang Israel igsoon tungod kay naghari ang gibati sa iyang kinabuhi. Munang igsoon, tambag ingon nga pastor, dagan sa mga panahon nga nakasala ka o niya nakapasakit as uban nga naman naghari ang gibati nato. Sakto nga masuko ka igsoon pero nga ng Bible ayaw palungtara ang imong kasuko og sigurado nga pag once nga masuko ka dili ka makasala. Natural gasa sa Ginoo ning ato nga pagbati. Pero sama ni Balaam wala siya gapasunod sa iyang gibati. Nganuman mo ni problema sa ato ay igsoon atong basahon ko no be. Okay. Tungod sa pagdumot or kasuko, makasulti tag dili mao. Makabalikas ta og makadesisyon tag dili maayo. Mao nang ni mga tawo nga emotional. Unsa man ang emotional, mo desisyon dayon based sa gibati. Pagsuko ko kay gilibak ko niya, ako siyang sulungon, ako siyang sultian. Pagsuko ko kay giaway ko sa asawa, ako siyang sagpaon, mamundak ko sa akong mga gamit, panglabay na ko among mga
TV, TV, dato di. Sana all. Na bitaw, pag nasuko ko, manumbag ko dahil pag isiko ko ni Kyle, asa to si Kyle? Wala ka mata? Mao tingon nila, pag masuko ko igsoon, akong ipabarangay, pag masuko tanan imong buhaton nga numan. Naghari ang atong pagdumot or kasuko. Mo nang ingon ang Bible, siguraduha nga pag masuko ka dili ka makasala. Kana makasala kay igsoon makapadapat na kag sakit kaayo makasulti na kag maot sa iya. Wa kay buot. Panuway ka, wa kay hinungdan, maniyakis kay ana ba? Hinumdumig soon nga kining pagsulti masakit pa siya sa kaysa sa pisikal nga pagpasakit. Manang kining pagdumot or kasuko, manang Bible nga ayo palungtara ang imong kasuko kay mahimo siyang pagdumot. Pag maugmaan siya, mo simana siya, mo buwan, mo tuig, mahimo siyang pagdumot. Nya tungod ana igsoon dili nakakibawong muhigugma sa imong sikataw. Nganuman naghari ang emosyon sa atong kinabuhi. Napabang tanan? Muna yung nang putapad nga, ayaw lagi palabi og kape. Na, ayaw palabi og baboy. Eka na bang baboy gahapon eh no? Niaging simana, kaon na po, karon kaon na po. Inay mo tapad nga, ayaw palabi og inong og Cobra energy drink. Okay, padayon tayo igsoon. Sabi, atong basahon, tungod sa atong gibati, makalibak or makadaot tas mga tao nga dili nato ganahan. Muni, tungod sa kasuko pagdumot nimo dali kay ka makasulti. Dili na kaingon nga uy libak ka to siya. Natural sa imong molibak anuman siguro na kay pagdumot. Ako bisan ako good nakasuway ko ana tungod kay nagdumot ko ng tawana sige na kong libakon. Muna ingon ako asawa nga ay si paglibak diha. Bitaw no. Sorry Lord. Asa na mo gatan-aw. Mo nang igsoon sa atong kinabuhi, i-check nato ang atong asa naman mo kasing-kasing. Panamin bubusahay ba nga ano sige makog panlibak ha? Ganong dali man ko masuko kung libakon pug ko. Dali ko masuko kung mainsulto ko kung makasasi ako siyang pasakitan. Mo na karon igsoon, dili aksidente nga mao ni wali karon but naadyoy gustong ipasulti si Lord sa ato ang dili nato paharion ang atong pagbati. Nganuman, ingon si Lord, isulti ang ipasulti sa Ginoo. Mo ni pagpili igsoon truth over feelings. Asa may atong paharion? Pagbati or kamatuoran nga giingon sa pulong sa Ginoo. Mo ni lisod ra ba? Unsa ang imong nakatunan ug unsay gibati nimo? Kahibaw kang ingon na pulong sa Ginoo pasayloan siya. Pero ang imong gibati nagingon kami kayong balusan. Lami kayong kumuton ang iyong naong nga na ba? Ang imong kaalam nagingon nga tagaig pagkaon ang imong kaaway pero ang imong nagingon nga tagay pasaw. Suko man kakayo ang imong kaalam nagingon nga higugma ang imong asawa ug imong bana pero ang imong pagbati nagingon nga nakoy bisita di ko mo bahala dinhi magbungol mi magamang mi magbuwag mi kwarto bahag sa usara mong kwarto magdidisyon mi ari upat ka buok mag-ana ko matugo. Ano naman gadumot ka kayo. Nagkagamay ang imong agianan nga naman. Una sa diri adto nasa center, likay pug ka ato ka sa basketball court naapod siya. Ato na ka sa Mars. Pag mo tapad ato sa Mars pagpuyo. Bitaw. Muna ang point igsoon ingon ang pulong sa Ginoo, salig sa Dios isulti ang ipasulti sa Ginoo. Sika imong tapad ina nga salig sa Dios. Ayaw paharia ang imong pagbati. Okay, number 2 nga point igsoon nga ato nga makatunan dili based sa gisulti sa uban or opinion sa tao. Ngano man si Balaam sige siyang gisulsulan ni Haring Balak. Sige na basulti lagi sila. Kapilas ang gisultian ni igsoon mo nang ingon ang Numbers 22 verse 6. Come now, curse these people for me. Maybe then I can defeat them. Sige na ba? Sige na ba ko na nabatungluhan na sila kay di ko kapildi lagi o physical mo nang tungluhan na ni sila. Ug mo ni problema igsoon kay blood of down ko naman mo sa mo din gababag ha. Nakuha na jud. Atong basahon. Kay dali tang mamati sa tambag sa barkada, ilabi na sa mga dili maayo nga tambag. O mo ni problema na to hangad sa ni pastor. Pag gibulagan, iinom na. Pagkaugma, iinom na po na. Pag mabulagan, ihikog na.
Mo may mga tambag. Pas bawse dayon. Pag uyab og laing laki unya pakita nga gipasilusa ba. Ana, di ba? Nga na nga tuwa sa una. Si nakasuway nga na nga tungod kinapasakitan, mangita kag laing gigamit ra nimo si kuan pet para lang mubaws ka ni kuan. Sige to nga na to. Nalimot din sila. Ayun na lang yan na lang si KJ. Nigel. Oh, mo to. Joke to. Balik ta. Asa naman mo? Kung problema mangigsoon kay ang tampag sa uban nga dili maayo mo atong paminawon. Napay kaduha. Mani pala moot. Mas musalig pa ta sa sulti sa tao or ni ChatGPT or ni AI. Nahigo po ko ani. Di ba? Di ba sa Lord, salamat Lord nga makapasar ko Lord. Pagka may project Lord karon ChatGPT dayon. Gami ko og. Nabi to. Kung problema na to nga naman nagsalig ta ni Chat, kinsa akong maminiwan chat. Mingon na ba na si Chat? Pako kahibaw, nakasuway ko ana. Mingon siya nga kanang Chat, kanang kaila ka sa akong asawa, pako kahibaw ana. Sulti lang ko kinsa imong asawa ning ana siya. Nga naman si Chat GPT, wala sa kibaw sa kaugmaon na to, kinsa imong maminyo, unus aka mamatay, ko nga na magari mahadlok na ka. Mingon si kitay mo type si Binji, ganus ako mamatay Chat. Sunod buwan 2027. Hay! So nahadlok na kagsugod nga naman. Tungod sa ka-bright ni ChatGPT, musalig ka niya mo nang sukya mo na ko igsuon na ayaw gid mo salig ka na mo search ko ni chat pero pag gumagama ko wali ako ana nang pagama nga naman pag musalig ka na unsa na may gikan sa Ginoo na. Wala kami salig sa Ginoo, misalig na ka ni ChatGPT kinsa na tong Ginoo man si chat or si Lord. Di na ka mangapi kay salig na ka ni chat. Palagog sa palagog down ma'am. Mo ni problema mas maminaw og motuo pata sa sulsol sa yawa kaysa sa pulong sa Ginoo. Daghan kayong naghikog ani og daghan kayong nagpariwala sa kinabuhi, nagpakasala nga naman. Pag naay mabuhat nga sala sulsulan sa yawa dito paghikog na. Pagbarkada, pamayi, panglaki, tanan, pamayo, tanan imong pag-drugs, pag-inom nga naman, way pulos din kinabuhi, wa ka gihigugma sa Ginoo mo nang manulsol kag laing tawo mga igsuon para maguba ang atong mga kinabuhi. Unang igsoon sa atong kinabuhi, especially kung Christian ka ha, mina og ayo, pamilya ta dire. Amen. Pag naaga ni mahitabo aning simbahan na ayo na to ipakalat sa uban. Kunya natural pod nga kita nga mga Kristohanon makalibak gyud ta makasulti ta sa uban nga naman kita bata pa ta sa Ginoo gyud. Munang kung gilibak ka, nalibak ka o ikaw pa nang libak, ato ni siyang himuon igsuon nga pinaagi sa gugma nga gikan sa Ginoo. Amen. Watay kontrahanay ani, watay amiguhanay ani. Bisan ako nga pastor, ako'y paboran kinsa ang naay musulti nako ingani pastor, naapoy ingani. Dili ko pwedeng labanan ako ni usa kay masuod mi ani or mas daghan ni ganata dili. Ingon nga pastor igsuon, pag makadungog ko og nay mga dili maayo, timbang-timbangon sa nako una. Mabita na nay counseling pag nay mga dili pagkasinabtanay. Kaya dili pwede nga maglaban-laban tang ano man pamilya man ta. Ang tumong nato nga ma-restore tas Ginoo, dili ta maglaban-laban. Kay dili pwede nang si pastor na gidapigan nga sige kana kay sige tunol ni kwarta. Pastor ni kwarta 500 labani ko pastor dili nga na. Kay bisan pag wa kay itunol or na kay kuan nasayop ni siya, wa ka nasayop, wa ko'y labanan kay ang tanan igsuon gusto ni Lord nga ma-restore tang tanan diha sa Ginoo. Amen. Wala nga pag naisulti nako iampo na ko sa Ginoo nga naman sa una dali ko muriak. Sige nguna na ha, pugni ko bang bugong gusto mo kamusulong, kalibog ng mga tao no. Dali ko muriak, dali ko mo chat, dali ko sa imong gingon nga na, mag-away mo sa akong asawa pag sultian ko niya, dali ko muriak sa ingon mo. Dito. Nararabas Elias atong ingkata diya, tril na kayo. Mo nabisaya si Elias ito ingkata diya. Mag-away mi do. Diwata green man ko siya kay blue. Lupigon ko kay malumos ko siya kay tubig man niya. Ay nga na ni sa asawa, nga na ni kasuod. Magsubagay, di man subagay ha. Magsuranay mi kuan nga na pero karon realize ko ba nga pailob kay ingon si Sir Joaquin itong amo ni nga pag naamaminyo na mo dapat na kay long taas kay nga long suffering. Kung maminyo ka dapat taas so kay kag pasensya sa mo na kay anak. Na nakasuway naman ni sila kay na si anak. Manang katong
Gananang maminyo, pag-practice na mo antos-antos. Kung kanang inyong mama sigyaw-yaw, lay ingani ra ba kung asawa sumaabot eh, no? Kung naka ng papa, sige, pangasaba ninyo, ingana po ka sumaabot, nga naman, ingana, ang natural na siya. Munang taas kikag pasensya kanong palangdaan. Ang anak ka, badlungon ka, na ayaw sa pagminyo, nga naman, kung ikaw na maminyo, badlungon po ng mga anak, makaingon jud kag, ani di maminyo, nganong mi-enter, nganong gisugdan. Munang nga iso sa tong kinabuhi mo ni pagpili. Okay ra ba? Atong dahon ko na ma'am. God's voice over people's voice. Kisa may itong paminawon, sige. Dali batang mo to sa radyo, balik ka sa radyo, sa TV, mahal ang gas, si Trump ko na nakaingon, si Marcos nakaingon. Ayaw mo si paminawon na unsay giingon sa pulong sa Ginoo nga dapat na kong isulti, dapat na kong i-post sa Facebook, dapat na kong i-marites. Kikita man god pag mo lagi ni problema pag maot dalit ang makasulti. Pero ipasulti na sa Ginoo, iwali ang pulong sa Ginoo. Lord, di pa ko ready. Di pa ko andam pastor, o wala pa ko Holy Spirit kanang pagugatoon pero og sala be ilibak ng tao. Kibaw ka. Ay saba ha. Ako ko ani pangapi sa dire gali. Nice budbud suman unsa may mo ah. Uy si kuan bitaw, nabuntis. Ha? Mo pa. Di ba ang iyang uyab pisikuan mo lagi? Ang gaek pagpagawa sa anak. Lahi agnaw, taas ilong katong iyang bana kay iyang uyab kay dito taas ilong. Wala. Tagnaan palagi nako. Ingana ta dayon. Pero pawaliyon tas pulong sa Ginoo, naghigugma ka sa Ginoo. Pasaylua siya. Lisod kaig suon nga naman, ang gipili nato ang isulti sa ubang tao og dili ang gipasulti sa Ginoo. Sika na pod imong tapad. Ayun na lagi sigig panglibak na. Yan na pod, ayun na sigig kasuko kung libakon ka. Di kitang tanan igsuon mo nang ingon na pulong sa Ginoo, salig sa Dios isulti ang ipasulti sa Ginoo. Unsa giti una? Dili based sa emotion, kadua dili based sa gisulti sa uban. Last nga point igsoon mahumanta. Dili based sa kwarta or gain or benefits. Ngano man, aning time mabasa mo ning Numbers, gi-offeran siya si Balaam, gi-offeran lato down ma'am. Gi-offeran siya sa lapi og grabing bahandi para mosunod lang. Mana ingon ang Numbers 22 verse 13 at 18 atong basahon. Even if Balak gave me his palace filled with silver and gold. Grabe. Ana si Balaam, di ka musugot ha? Kini be. Ihatag na ko ang tibuok palasyo, silver o gold. Akong ihatag nimo para mutunglo lang kaniya. Nintindo ka balhibo ni Balaam. Ingon siya, ha! Bisan pag ihatag nimo ang tanan, di ko. Pero unsay nitabo? Gidawat niya ang kwarta wala. Isa ang wala. Ako rin ang isa. Ang gidawat isang kamot. Asa man jud mo? Giduhara pilian, duhara, balik ta. GMA. Dito. BBM. Away pa isa. Balik ko na kuha Duterte. Nayo Duterte di ay. Galay pa patani bitaw. Kinsay mo isa nga, ay nagbasa siya. Kinsay mo isa nga gidawat niya ang kwarta. Asa mo gini sila? Si BT ayaw na. Kinsay mo angan nga wa niya dawata. Daghan. Diba mo unsay kuan? Gidawat niya. Ngano man, human ana igsoon, ingon si Lord nga ayaw ka adto og ayaw isulti ang ipasulti nako sa ana. Ang nitabo ni Balaam ning adto jud siya. Basahon nimo ang padayon nga chapter og sa Revelation, gidawat ni Balaam ang kwarta. Gani pag adto niya, pagsakay niya og dangke, kailan mo dangke? Kanang pamilyas kabadyo, kanang green, gray, wala diha. Natinga ang paglakaw, tigrig. Paglakaw na niya, sige hunong ang dangke. Ano man ni pagas, di man ni pagasan pod. Ning kaon pod ni sa kada dagan niya, sige hunong. Ngano man ang dangke nakakita sa angel nga sig babagadag espada. Kay kung mupadayon sila patyon sila sa angel. Ang amazing kay gipastorya sa Ginoo ang dangke. Ingana dangke. Agay sa kita makamamunal. Ingana dangke. Matinga si Balaam si istorya man eh. Ano man di man ko kamudagan ingon ang man sa pagpadagan nga na angel sa tubangan sa pagdapat yon taniya. Kuyawa no, gingana takabadlongon mo istorya ang man ba? Mananap.
nang wala kang ipalakaw ni mama nang lakaw jud ka nang wa kag damang or gamba dito ang has istorya nimo mamatay ka pa ako na ako. Mo nga nagkintahay be nga badlungon ka kayo nga na nitabo ni Balaam tungod kay gusto niya makuha ang kwarta. Bisan ang donkey or asno ming storya. Ngano man dili ganahan si Lord kay tungod sa kwarta daghan kay nga daot ani. Mo ni problema sa tao blagog down ma'am. Number 1, basta na ay pakati o padangog, makalimta na agbalaod. Daghang naigo ani. Sa mga nagtrabaho, wata nang igwa, mga nagtrabaho sa mga nasa opisina, sa gobyerno, basta na padangog. Matay kas picture sa una ang LTO. Basta na kay 10 mail ingon si Pastor Jonel or 5 mail, matik pasar ka pero wa kay padangog, di ka pasar. Sa pagsuon mo paninood mo na nga si Pastor Jonel, hatag siya 5 mail. Ingon ang gatong nas LTO, duwingi nag-unggoy, doy. Duwing mo sa unggoy. Pagpasa, pasar na ka, doy. Grabe, unggoy rin ginuwing. Ayaw, kaya duwingi unggoy saya, basig mo to ka siltiyo. Ingos pastor, duwingi unggoy. Hagbong juga. Ang point, igsoon, ang problema sa atong Pilipinas, kwarta. Dagan kay mga illegal nga ming sulod sa Pilipinas, katong kaalisgo, kanang mga kuan, ano man. Padangugan mas. Kwarta man dito, pag na'y kwarta, matik na siya. Suway ko na. Pero sa una to, kikriman ko Christian. Mo ni problema na to ha. Pag Christian ka, ayaw, naging mo papadangog. Pastor, basa ang kwarta? Dili. Kuan ba, kung tagaan mo kwarta, basta Christian mo, ayaw gawata igsoon nga naman. Pag illegal gani siya, makasala katubangan sa Ginoo. Amen. Kaduha, mo na ito problema. Itong basahon, ito trigo. Dalitang musugot, basta na ay suhol or reward. Mga scholars, ako gid mong gi-encourage. Ayaw gid mo kani tungod lang tungod sa 500 or 1,000. Kay basig mo na naitumong nimo ba? Simba ko kay sayang 1,000. Pangload to nako. Mo simba ko ayaw gyud ngano man gigamit na sa Ginoo para mo simba ka pero karon hinaot nga kaning kwarta dili rason nga mo simba ka igsoon. Di tungod kay nais na kay na ako nakastorya sa pagpatupi nako. Musimba sila tungod kay nais 50 ihatag ang pastor. Mo pagpagana ra ba para musimba gid sila pero pabaptism na wa na sila ning simba. May paputong na kuya. Ay hunong pa jud. Okay. Parahin tayo so mo tay gikuan niya tungod kay problema sa ato pag naay mga suhol or reward dali kay tang musugot. What if be? Wala na scholarship, wala rason nga musimba ka. Atong makita igsoon kung tinuod kang nagugma sa Ginoo bahalag way ingana igso way kwartang ihatag. Maylan jud nimo nga tinuod kang nangalagad og nagugma sa Ginoo. Mga anak, ayaw gid mo sugot lang sa suguon sa ginikanan kung nay suhol. Kaya nga ni ra ko sa una, suhol ma, basta way suldi, gyud magpaugat gyud. Pero Christian na ka, ayaw nagitahon pa suhol. Pagasa na lang. Gasa ma, arang-arang manang gasa. Dili na gani kasultian, ikaw na mo initiate og buhat sa imong ipabuhat. Ayo sa gig cellphone taon. Ngano man. Kay kasi kag cellphone, ikaw ra po yaw-yawan, musuko ka ni mama. Ikaw ra mo sayop kay sige kag cellphone, i-manage imong time. Ang point igsoon kanang mga lagat ta sa Ginoo ngano man di tungod sa kwarta kun dili naigugma ta sa Ginoo. Amen. Okay, last na point. Mas importante pa ang kwarta kaysa sa Ginoo. Mo ni problema sa ato. Dili ganahan si Lord gid nga mas unahon nato ang kwarta ngano man si Lord ang nag-bless sa ato. Kung way Ginoo, wa kay trabaho, wa kay kwarta igsoon di ka mabuhi. Mo nang importante sa ato ang Ginoo gid dili ang kwarta. Mo nang nay kanta bitaw nga kanang gugma versus kwarta. Ambot kinsay bida. Gugma versus kwarta. Ada? Ambot kinsay bida. Wa ka-relate ni mga batan-on kay dugay tiguwang lugar ni pastor. Kasi mong tapad be, piliya ang Ginoo kaysa sa kwarta. Nga naman ang pagpili igsoon ini nga point, obedience over reward. Kay ingon ang Bible igsoon, do not love money because the love of money is the root of all evil. Ang paghigugma sa kwarta mo ay sinugdan sa tanang kadautan. Dagan kay mga tao nga bahalag illegal para lang makakwarta. Bahalag illegal ang ilang gisudlan nga negosyo, ang ilang papangita tungod sa kwarta. Muna nga igsoon, ayaw jud higugmaa ang kwarta. Kontento ka unsay naa nimo, pero ay pod higugmaa ang kapobrehon.
Ay, kinigugma si Lord sa mga pobre, magkapobre. Ayaw gyud paningkamot sa kinabuhi, pero ayaw po tingwa nga madato ko na imo nang kalimtan ang Ginoo. Amen. Ayaw kalimti ang Ginoo, bahalag na akas, ubos nga sitwasyon, ayaw po pangandoy nga malabwan nimo ang Ginoo tungod sa imong gugma sa kwarta. Money, money, money. Mga kanikanta, money, money, money. Asawa ka ni Jinky, bitaw igsoon. Money point, sa ginaingon niya, salig sa Dios, isulti ang ipasulti sa Ginoo. Nganong isulti manato? Nay pangutana. Kuning dalion, nganong isulti manato ang ipasulti sa Ginoo? Ngano man tungod una, kay naay gahom ang pulong sa tawo. Down man palihog Proverbs 18:21 atong basahon. Death and life are in the power of the tongue. So ang point, palihog kog down ma'am, ang pulong sa tao makaapekto sa emosyon, desisyon sa kinabuhi sa uban. Magbantay ta kay kanitong baba, grabe ni kagamhanan. Ingon ang James igsoon nga mura ni si og gadagkot kag posporo lang unya imong dagkitan ang usa ka papel nga mukatay ang sunog mukalat sa tibuok kagubatan. Say bisay kagubatan, tibuok kalasangan igsoon. Ingana atong baba. Manang magbantay lagi ta kay tungod sa atong emosyon makasulti gitag dili maayo. Manang ayo jud pahariya ang imong emosyon. Bahalag ang imong temperature kin 100 na pag thermometer ka diri basta waka gilantan abot nag 100 nga naman tungod sa kasuko nimo. Ayaw taon. Ayaw jud pahariya ang anuman pag musulti kag once kag musulti gani ka ang usa ka tawo masakitan automatic siyang musukol nimo nga naman nasakitan naman siya. Kani mga kabantay mo igsoon kani mga lalaki, kaming mga lalaki dali kaming mahiubos pag sultian mi ilabi na og sultian mis daghang mga tawo. Sampol ngani mga simbahan nga ginang ko sa asawa nga sa man kaw kay buot. Awa na away na. Ano naman mo ngana man natural na sa lalaki nga pagbasultian og dili maayo musupa. Kabantay ato mga anak nga lalaki, di ba sultian nimo na dili kay makasubag ganuman ingana ang mga nature sa lalaki pero ang point igsoon magbantay ta kung sa atong isulti bahalag suko na kayo ta pugni taon ninyo upatiil ka nanabang magpakontrol ta sa gahom sa balaang espiritu uban sa grasya sa Ginoo mga igsoon kay kaning emosyon dili siya lalim. Ako ang tao nga masukanon pug ko gadako ko nga ako mamagpapalagi nga sige silang sagit sige kasuko pero wa na ko sila gi-blame. Ang gusto ni Lord na Christian ko para di nako ma-adapt ang ilaang batasan hangtod karon kay mag-uol ko sa akong kaminion sa time nga nag-uyab mi sa akong asawa sa una mag-away mi dali kay kung malagot makapamundak og mga butang tungod sa kasuko nako mo nang sige kog pray sa Ginoo nga Lord itabangi ko Ginoo nga kanang di ko makapasulti niya og makapasakit sa iya kay kaning babae ba pag masultihan og gamay ra nga pulong dali kayo silang muhilak mo emotional. Amen. Mo nang katong mga kusog kayong dali kayong malagot wa ka na ginusara daghan ta. Mo nang karon tabanganay ta sa Ginoo kay ako tao man mayapog ko. Tabangan ta sa Ginoo nagsimba ka diri nangalagad ka sa Ginoo katuyuan na sa Ginoo nga naman naatay struggle sa kinabuhi nga kaning kasuko kani makasulti kag dili maayo tungod sa kasuko igsoon tabangan ta sa Ginoo. Amen. Kay dili kanang dili siya dili maayo ning dali tang masuko og dali tang makasulti og dili maayo mga igsoon. Mo na ingon ang James nga pagsultian gani ka dapat andam kang maminaw og dili ditsong mutubag. Mo na mga anak, mga asawa, mga bana, pag naa gani isulti sa ato bahalag sakit maminaw sa gitaon na bahalag lami na kay sumbag. Unsa? Unsa pa? Ano ba murag manimbot nimong balhibo nga musaka na ning init sa imong antusa ra gid na kay mawara mo gud na. Kanang yawa ra sige sulti nimo ba nga sige nga sumbaga nga. Sultiin kolera wa kay hinungdan isultiin na mo ni sigsulsul nimo ikaw mutupog ka dili ko Christian ko Lord in town tabangi taon ko ingana jud ko sa time nga kanang naanay ko anak usawa bisita kay dali man siya pag nay bisita ang atong mga asawa dali na silang matandog gamay rang dikil atong sabton mo nang sigo pray Lord tabangi taon ko Lord nga di ko mapapatol di ko mapatol niya kung naa siya ingana unsa man kuato dara kuato dara unsa pa? Suko ka? Wala ko na suko. Unsa pa ba? Unang dapit sikog pray sa Lord, tabangi jud ko Lord, pag magpuan siya, pag mabikil siya, musabot ko niya, asa man ta mo lakaw, naan ko sa kuan, asa na puta panglaw, sige panglaw na puta, wala tay panggas, maglakaw ta, sige lakaw tan duha.
nga ka simple gud sabton gid nato igsoon nga naman. Kining kinabuhing kami niyon dili lalim. Unang musod kapit, practice daan nga di ka daling masuko, dili kang musabot sa imong bana pag mulakaw nang away pananghid o dog basketball. Amigo may pitra man gud ayo jok-jok na pita. Sige post ko nimo pet nakasabot lagi ang tanan igsoon mo nang dapat gitang magpatabang sa Ginoo. Sige tag ampo, sige tag basag Bible, ampo, basag Bible, ampo, basag Bible. Kisulayan juga sa Ginoo Lord, tabangi Lord nga di go masuko na. Nen ang libak nimo, unsa gingon nimo? Ingon si Lord, nagampo magkakangadi ka masuko. O gisulayan anak ko, bitaw no, masuko man ko. Sige pasuli pa ko Lord. Gilibak ko. Oh sige na, bala na sila. Ano man day libakon ko nila. Over my dead body. Ana ko kadito. Wala sila. Kung unsay isulti nila, patay ni mulawas din, no? Usahay man God, pag unsay madunggan na itong dautan, dahil ta mapiktuhan, ano mo di ay, ako mong God sa una, pag naay mo sulti na ko nga maot, dali, doon ko ma-insulto. Pero karon ano mo sultian ko nila nga, gamay kog BTS, dako ko ilong, gamay kog sampot, karaw ko, kanang libakiro, himayi ko na ko sa una. O dili na ako kay, sa una naman to. Kung nagbago ko karon, salamat, sige no, di na ko i-prove nga, hoy, nagbago na ko, usara ko ng asawa, ha? Usama may point nga ako i-prove kung kinsa ko karon, di ba? Si Lord na may nakita na to mo nang karon og say mga libak igsoon, ayaw nagtagda. Kikitang tanan libakira man di ba? Natural ginang nimo libak na to, okay ra na siya. Ako lang yan po, Lord, makilatan. Sa ngalan ni Jesus, Lord, ikaw na bahalang mo baos. Ingon ang Bible, ayaw ka baos, si Lord na mo baos sa ilaha mga igsoon. Ay magpadayon ta kay napanos na tong lumpia to. Number 2. Si nanay. Okay, itong basahon man to trigo, pero mas naay gahom ang pulong sa Ginoo. Ingon ang Isaiah 55, atong basahon, my word will not return to me empty. Atong padayon, ang pulong sa Dios gamhanan nga mobag-o sa tao, dili gayod mo labayng kawang ug siguradong matuman gayod. Mao nang igsoon, dili nako mabinagsa og sulti unsay mga apa nato. Di lumbay mo tanan, ikaw tigkuan ka, libakiro ka, ikaw tigkuan ka. Ana dili nga na mo nang sawali nako ipaagi kay si Lord gamhanan man. Dili ang akong pa-explain ang negahong kun dili ang pulong sa Ginoo. Kung ako na lang i-pray nga, Lord, kining pulong akong iwali karong Domingo sa Bible study, magtudlog bata, maunay magbag-o sa mga tao. Kaya dili ang akong explanation na makabag-o kung dili ang pulong sa Ginoo. Amen. Muna nag-pray ra gud sige nga, Lord, unsa pa man ning problema sa simbahan, ikaw ni bahala Ginoo kay dili mo balik ang pulong sa Ginoo nga walay kawang tanan gyud motuman gyud sa matausa nga kinabuhi. Okay, kita pa man. Maunang, isulti na to ang nasa Bible. Unang-una, itong basahon, pagsulti sa kamatuoran, pinaagi sa gugma. Number 2, pagsulti nga adunay pailog o pagpaubos. Number 3, pagsulti nga adunay heart nga mamati o dili mo react diretso sa sitwasyon. Maunay napat natong paharion. Pag naagi ni nakasala, ayaw sukmati, ayaw i-blame, ayaw ikuan, pinaagi sa gugma. Nganong nabuhat man to nimo. Mama ko nimo, unsa may imong rason nganong nabuhat to nimo. Ingana pagsulti bahalag suko na kayo ka kay kapag ikaw makasala ikaw na pay balihon, ingana mo guna ang kinabuhi. What if kuno be ikaw ang nakasao niya i-confront ka nga pina-skandal kayo. Di ba? Uwo pug kaayo mo nakita nga pag natin makasala sa atong kuan, atong sultian pinagi sa gugma. Number 2, pagsulting adunay pailog ug paubos kanang yung patient jud ka nga kining tawhana kitang tanang gyud tumutoy bagbag mong kita gyud sa kunsaon bisan pag unsa ta ka dool sa Ginoo musukwahi gitab sa kunsaon sa ako gani nga pastor so siya mo badlungon sa asawa nga naman mo tukar jud ning pagkatawhanon ba unang kita igsoon dapat natin pagpaubos sa kadausan nato. Amen. Kung si ikaw ka lagot kay kang Petra sabto nimo nga tawor mo pud ni kasara jud ni siya ayaw mo kakurat ba nga hala nakasa si aliw mo ba grabe sige na matug simba pero ikaw nga Christian ka nakasabot nga tawo makasala di na ka mo react natural na kay tawor mo pud na siya si pastor nakasa tawor mo pud na siya nga na ta dapat model og sala igsoon. Amen. Last pagsulti nga dunay heart nga mamati og dili mo react diretso sa sitwasyon. Pag ikaw gani ang gilibak or gi-confront
naminaw sa jud ka, ayaw sa dito ka react ano man, dili man nato masulbad ang problema pinaagi sa emosyon o desisyon nga dili maayo. So tiana ra gud sa may atong sa man kid, sa may ako nabuhat nga sala. Ingon ang asawa, di ka mamlash o mo CR ka. Amo ba? Usa ka balde akong i-flash. No, dito sa pamilya akong sala. Di nimo pulihan ang atong arinola. Pulihan ako nagadabi Sabi ang usa, malaba ka gamay ra. Tananon ako laba. Ito pa man, di ka mamatag sayo. Ang mata makalam nako ana. Kung di pa makamata, kasapa na po ka, paning kamutan ako, mutak. Ana ragod, ana ra man ang kinabuhi igsoon na ay adjustment ba sa tong kinabuhi ngano man di na to madalag yod kung atong emosyon may paharion. Muna ang point igsoon sa gato itong wali, salig sa Dios isulti ang ipasulti sa Ginoo. Okay. Ano man ingon ang Proverbs last na nga verse mahumanta. Panultihon 3:5-8 atong basahon. Daon pa. Ninduta ag saad ingon siya makapabaskog kuno kung musalig ta sa Ginoo. Mo nang daghan tag mga sakit ngano man ang paharion nato ang atong emosyon, ang sulti sa uban o kaning kwarta. Pero ikaw ang tao igsoon nga mingsalig sa Ginoo sa tibok mong kasing-kasing kanang di ka mo desisyon based sa imong emosyon o sa imong nasabtan o isulti sa uban, naa kay unsa gani saad niya? Makapabaskog kini sa imong lawas. Kung gi-high blood ka, nga dali kang masuko, mosamot yun nagka-high. Nga na, nagtumbal. High blood ka, pero sultian ka, libakon ka, nga nang ka. Gasto tambal. Ano man di ay tabangan kung naglibak, malumos na sila, bahala na sila. Nga na, nakasimple, igsoon. O sakit na gid kaayo. Relax lang kay mingsalig man ka sa Ginoo. Amen. Last nga point mahumanta. Unsa man ang pagsalig sa Ginoo? Unang-una, iampo nato ang tanan natong problema, kaaway, kontra, kay gamhanan si Lord. Og naa siya'y pamaagi nga wala nato masabti pero naay kadaugan. Okay, kana sa nga point, iampo nato. Unang-una pag naay problema, ampo dito. Pag naay madunggan nimo nga kuan istorya, Lord, gilibak na po ko, Lord. Sabay ako nabuhat ka sa iyo. Kung mana, ayaw dibdiba, ingon si Pastor Bong Saking, tukurin mo. Ayaw, dugana ka na, bang muluhod ka sa Ginoo, Lord. Nagkan kiming utang, Ginoo. Dito di kayo mo, desisyon kag, mangubra ko. Mangutang ko diri pa, ibayad sa utang na ko dari. Lagi, kaya lagunik ko niki. Kanang super power man ko. Makabayad kosta ng utang, balag 500,000 akong utang. Ampo sa Ginoo dayon. Amen. Pag naay sakit nga madunggan nimo, Lord, na ako'y cancer stage 100. Buhay lagi gahapon ko, Lord. Lord, kaditso pag naa kay kontra, Lord, kanisi. Rik, Lord. Di ba kon tagawa man dire. Abi, so ganito na kabadlungon, Lord. Oy. Ampo dayon. Amen. Dita ditsog react, dita ditsog desisyon or unsa pa ni kay gamhanan si Lord na siya kayang buhaton nga di na to kaya. Kung misalig ka sa Ginoo unsa gani buhaton, ampo ra na sila igsuon. Number 2, paharia ang gugma sa Dios ug ayaw kasuko. Pagdumot, iyaang sayop sa atong sikatawo kay kitang tanan gikalagutan pod sa Dios pero gihigugma gihapon karon ka sa Ginoo. Pag naa ni kay tawo nga gikasuk-an nga gidumtan, hinumdumi ikaw pod gikalagutan sa Ginoo. Kinsa man ko nga dili mo pasaylo, kinsa man ko nga dili mo higugma, nga ako pod gipasaylo o gihigugma sa Ginoo. Amen. Unang ayon hinumdumi nga siya makasala siya ako gani pod Lord. Tabangid jud ko Lord nga di ko mo kumpara sa uban kay ako makasasala pod ko gipasaylo ko nimo gihigugma. Amen. Number 3, last nga point. Pailog o pagpaubos kay naatay mga pamaagi nga dili makatabang o makasulbad sa problema, hinuon makapagrabi pa sa maong sitwasyon. Manang igsoon pag naay problema sa kinabuhi, ayaw gyud kay desisyon dito kay basig mas modako pa na siya.
Pag naamoy conflict sa imong asawa, sultian ninyo. Ayaw dito, ipabarangay ni, magbuwag ta. Tungaon na to nitong balay. Daaway ra ganimo tungod sa kasi mo diapers yung anak. Magbuwag ta. Ang kwarta nako nga gitigom ako ato. Tanan akong gihatag sa imo ako na sana. Gasaad-saad mo sa altar nya magbuwag mo tungod sa diaper. Amen. Ayaw dito ka desisyon. Paubos ra gyud ngano man igsoon. Dili gyud masulbad pag mo desisyon kadayon. Amen. Ngano man ang atong emosyon dili gyud siya maayo mga kaigsoon. Mo I hope and I pray sa atong problema karon sa gasolina, sa atong nasod sa Pilipinas, sa atong taas gobyerno, relax lang ta, ampo na kita kanunay sa Ginoo. Unsa atong mabuhat, atong buhaton igsuon. Kung nay makasala, pasayloon na to sila kay kita pod gipasaylo sa Ginoo. Ampo sa Dios pagpaubos nganuman naay pamaagi si Lord nga kaya niyang sulbaron nga dili sa atong pamaagi. Amen. Atong piyong mga mata igsuon og magampo ta. Hinaot nga kining pulong ning